Kahinumduman nga gipahunong ni Mayor Mike Rama ang distribution sa financial assistance sa Bagyong Odette, usa ka tuig na ang nakalabay. Apan niadtong Martes, subling gipadayon sa city government ang pagpang-apod-apod sa maong ayuda sa tag 5,000 pesos sa mga naapektuhan sa maong katalagman niadtong Disyembre tuig 2021. Mukabat og kapin 33 milyones pesos sa kinatibuk ang kantidad ang nahatag sa kapin 6,000 ka beneficiaries gikan sa 8 ka barangay sa siyudad sa Sugbo. Kini mao ang Punta Prinsesa nga may 1,434 beneficiaries, Poblacion Pardo 469, Tisa 700, Sambag 2 1,344, Luriga San Miguel 938, Basak San Nicolas 1,698, Sudlon 1 19 ug Malubog 10. Kung diin ang distribution gipahigayon sa mga covered court sa ilang tagsa-tagsa ka barangay. Samtang gimanduan ang 19 ka mga beneficiaries sa Sudlon 1 ug Napo sa Malubog nga anha nila kuhaon ang ilang financial assistance sa buhatan sa City Treasurer's Office kon CTO sud sa Napo kaadlaw ug magdalang sa requirements aron maoy ipakita nga sila gyud ang tinuod nga beneficiaries sa maong ayuda. Gipahibaw ni Dr. Esther Concha, ang labaw sa Department of Social Welfare and Services kon DSWS, nahunong ang pagpang-apod-apod sa ayuda sa Odette human iyang gimando ni adtong Hulyo sa miaging tuig nga i-revalidate ang listahan sa beneficiaries tungod sa nadawat nilang report nga dunay nagdubli og dawat sa ayuda ug duna say gilista nga patay na ug nakadawat pagyud sa hinabang. Matud ni Concha nga ang nakadawat karon nga beneficiary sa Odette mao na gyud ang final list human sa ilang revalidation nga gihimo niini. Usa ang 61 anyos nga taga Tapura, Poblacion Pardo nga wa makadawat sa primerong pagpang-apod-apod sa ayuda kay ang ngan nga nalista ang iyang bana nga patay na. Anong nangakong bana mo'y nalista nga wala naman siya. Kung ako nga gi-interview sa DS wala. Moto among nasagmuyo mi sa unang pagpanghatag, ang patay mo gipanglista, ang buhi wala. Si City Administrator Attorney Cullen Rosel kinsa maoy ni supervise sa distribution isip representante ni Mayor Mike Rama mipasabot nga dili tanan makadawat niini labi na kadtong wa sa master list sa DSWS. Ining gibuhat karon para manipagtiwas pagpanghatag katong mga tao nga gi-identify na og na nasa lista. Unya, ang listahan, i-verify. Pag-verify na iba natangtang, kamo nga naangari, unya inyong mga pangana sa listahan, sa ato pa verified na siya nga makadawat. Hangyo ni Attorney Rosel sa mga beneficiaries gamiton sa husto ang nadawat nilang financial assistance gikan sa gobyerno. Padayon si Mayor Mike Lopez Rama sa pag-distribute para sa mga na-verify na. Hinaot pa unta nga tagaan ninyo maayo nga hinungdan kanang ipanghatag or panghatag nga ayuda o yapod-apod sa inyong pamilya. Sila si Aurora Cabaluna, Roslyn Abellanosa ug Astrid Sabihon, kabahin sa kapin 6,000 ka beneficiaries nga nakadawat sa maong ayuda. Salamat may nga natuman jud karon nga nahatag. Ni Mayor Rama na kumanikamot ang datong mayor natuman jud nanghatag ang ayuda sa Odette. So, naabot ra gyud nga nadawat yun namo ang hinabang sa Odette. Ipalit bugas niya para sa mga requirements sa mga bata. At least kami nalipad yung kami nga nadawat ni ay gamit kayo, palit ako sa maintenance. Kini ang balita. Ray Pasaporte, Cebu City News.